Ay, bigat may vlog. Sawahon. Ina mo mo na prag. Depan. Gana. Oh, Jun. Kalagana. Nila. Hey. Batas sifat no. Ako dakpan, datay. Ako yung dakpan. Ano? Ya, ada kuy gunung. Kulit ko. Oh. Welcome na vlog. Siguro kung dapat ang hilo. Ako ba no? Uy, welcome to my vlog. Nakakuha ko isda. Welcome to my vlog. Lawin. A few moments later. Mana tuh dia ay? Ito yung tuway. Itu yung tuway. Bisa tayo ba pati nakar? Kaya ako rin dia ay. Okay. Dia that time nih. Udah, nunggu bos. Bentar. Apa? Isi bener. Bangun. Ayo kena kena mai. Bangun. Bangun deh. Ayo Jun, ayo putla. Dugmok.
Dahil trabaho mo to. Lagi na. Una na po sa tuhod. Mo lagi na basta nervyoso lagi. Isda. Limango daw, limango. Pagla nang gamot to. Ha? Ano? Ay po na kuwarbay masuko no. Tao. Buat bangay ko dito sa tuway. Matutulo. Uta ba? Buang. Yun na makapaakod kay hugot mo silaw. Ini ko na sore guys, kinabang bangag guys. Masig bato ra na ha? Batugo, kukusgan na to. Siguro ah. Naagyo doy, anayon. Kusgan mo to na kung itong limunga to. Pagkadari tagbara di ba? Ay bara. Ay guro no, bara pa do no. Wala ba sinso kung susuhunin ko no? Dugmo, bunag bukula pero dugmo ka. Grabe ginumo nagbagka. Piyo. Pero, Sagit sa idol niyo. Siya mo kaamo. Bilis din nila. Si Boy Koot. Sige. Boy Koot. Kan po bukot. Si bukot ug bayot. Ah, Sultan ni umuotor. si Boy Koot. Nasa ba na armakit? Ano mo asa sa dapita? Kapas ano ba? Ako man po si Boy Dagkot. Tara ni dari oh. Nay bukot ako Boy Dagkot. Ano sa to ba? Tungkuhit ba? Kinasa to sa ilawom. Kani karo. King Hindi na magpugbangag. Kitag tato oh. Ilhan yung mangunguot. Nasya? Ko, Nakalaw man ay sulod pag yun. paak rin kuha. Kalaw man eh. Yung ano? Ang kalaw man oh. Tara Wala ni paak. Paak lang gulitin paak. sulod pag yung balingag. Kulitin mo sa kapaak ba? Tanong sa paak ah. Takalaw man gyud oy. Ano ba daw? Kaya Gagi. Kuya Moy pa, Kuya Moy. Oh, Kuya Moy oh. Kag. Ayaw. Yung mo na. Ito rin siya. Ang sabi ka na to. Kada ko agad ba yun? Iki. Pongol ko yan mo no. Paak lang ko na. Ikay kuwasa nyo, kagamay magkamot no? Ang sabi bansa ganyan niya. Kinsa na kinsa. Sabi puta gid ba nang Si Bukot. Boy puta gid Dagkot. yang bangag ba? Boy Dagkot. Boy Dagkot. Boy Dagkot. Puta gid yang bangag kada ko. Undel what? Change na po si Boy Dagkot. Boy Dagkot. Uy, dagkot. Kuya Moy ra. Galaw mo man ni. Awa na din miya bubuko miya. Dono. Ang paak lang niya may. Ang dako ng paak mo. Ano sakit ng paak mo. Ano na may. Ano din buko-buko. Di na kapilit kayo. Ah, di bitaw na manungay. Mamaak naman na. Galaw. Ligo ta na eh. Langang dito. Boy Dagkot na po. Boy Dagkot daw. Diri de ko perdi ko kaligo de yon. Lagi siya. Di ang paak ha. Dahil lang. Paak dahon. Layo ara pug ikot-ikutan junjun oy. Ang paak. Isa mang buko-buko ani. Kuya Moy nang amat-amat ag puto Kuya Moy kay bira ra kung Kuya Moy. Na.
Wow. Gamay. Lumayan. Usap na pa. Lo, naman di pa akti ay. Guys, yun, Kahit guys, siya na. Guys, sir, makita mo kubuko. Sus, nandun Ari, pa ak. Hindi ko akde. Ayun na, diwagan pa na. Maliit lang guys. Okay na yan. Ito kung kuya mo yun ang ibot. Nikas. Ito sa doy, kinahin ko. Video kay Ito. wala. Doy, kimawat mo doy. Ang kon na to. Marami na kaming ulam. Hindi pa ak ay. Kuan pa ba putla o dugsakas. Ginaba. Paak, kasag na. Dilin mo ay. Ano boy? Dukbuk boy. Dukbuk. Lunong ni. Gilang pa ko ah. Tapaw sa boy. Ano? Namit na. Ano? Boy. Nanang, posta. Labawin yo. Mas tepuk kumpar. Usap mo bataan ni bro. Tudoy. Mungkok ko gitapok ko tepuk doy. Pandangan na yan. Kupang depan. Dindiran mo. Kuya ni lo bapa ko ta. Wow. Ang pakuha niyo naman. Nabi nang gamutan na oh. Ang tama ni. Guna oh. Tar. Guys, hindi ko nang guna ha. A few moments later. Muna lami rong gamay. Day, dot kayo. Tara tara. Go. No, tara tara. Do. Asa? Ayun na yan. Ari. Ni, siapa? Pikis Oh, gunting. Tara. Siapa? Guna. Guna, weng. Putang pakan po ka na dali ah. Oh. Anong guna? Oh? Ipit. Anong galing guna? Gago yung pipos. Pus. Ay. Busag naman. Asa ba? Ada ko eh. Asa weng? Kuya mo eh. Asa ba? Dakpang paak. Tilang paak ko. Ano nga? Eh, galing sisi. Dakpang paak ka. Asa pa? Dakpang pa? na. Ang paak. Gunit yung paak. Asa pa nasad kayo? Ang sibut part, andam sibut an part. Eh, Tapos kita. bayar ba oh? Tay. Koy. Asa ko agi na weng? Dali. Okay. Ni. Baka pod. Gago. Agay jo. Agay gago ay na gago. Tunok. Tay. Kita man. Na. Oras na mo wala, de. Paa ka. May sibut. King, oy, namilit ng paak babaw. I-post na guys. Good no? Aja? Sa? Dugang ba? Apa kan? Apa kan? Asa mga Asa dere?
True? Balilo? Betul. Buhok-buhok. Ito na yung bat. Mister, gini sekitar pemasok buang nih. Ay, kuwan pa. Nanan. Nanan. Coba dong. Nanan. Kat oh. Bat. Ano pas bari na digkam samad. Apa itu teh? A few moments later. A few moments later. Darada among kuha gali ha, excuse. Yo, among ilang imukbang. Oh. Si Boy Kwan, si Bilagkot, si Boy Koot. Si Boy Koot. Alas yo. Ano ba? Ni ko din na. Ate boy, oh, di Kaya ano mo? siya. Praying. Ako yung una kay bala mo diha. Kau ano mo? Di ba nginaw? Ikan ka magpuno. Di makuha. Kini po. Ano sabi ni? Di ba mga on, bahala mo na. Wala dire be. Yo, sabi ra dire be. Oh. Pagamay-gamay ako naghungit. Tanawan ka nang Ay, kuha nila ganyanan. cute-cute. Wag ka na sa kapal na. Di makuha. Hoy. Lima magkag-usay kuha to na. Asa pa ang rin no. Kaya mo naginaganda ko. Na. Na, wala ko diri kay mo. Tama gud ay gud pagutom kay. Guys, kaon na guys. Wai wa magbang na. Masaya mo vlog oh. Tama. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Tawara. Wala. Kaya ngita ko glandot ng gulo ba? Hingi po mo diri. Okay.